ko at nagtudlo nga adunay gingandan og purgatorio diha sa Biblia. Prinsa ni prinsa Biblia na. Okay. 10 minutes. 10 minutes. 10 minutes isa sige. Sa di pa mo ka ang kasal mo. Sa rules tapos Rules. pila ka minutes. Rules sa debate. Batad mo pila ka minutes. Paminaw pa dulo. Paminaw ang rule ngayon na duha ka barog, matag barog. Pag 10 minutes. O human sa matag barog dunay 5 minutes pa pangutana 5 minutos kapangutana ang matag pagtugi dili mo biya sa tima ang pangutana dili mo simang sa tima o mahiling sa kaabtang ang matag referensya nga gamiton wala itugot ang insulto ha personal sama sa pahinganlan og dautan buang o panggol ang pangutana nga mutubag o dili tubagon gayon ang pangutana dili mo lapaw sa usa ka minuto. Muna to, ang pangutana dili mo lapaw sa minuto. Ang pagtubag dili mo lapaw sa usa ka minuto. Kahurot gayon ang moderator. Kung adunay reklamo nga maglantugi adto itunong sa moderator. Kaalam ko kung dunay inyo mga sa moderator ha. Yung para ko aron ang moderator mao'y mahusay. Dili mo salga ang maglantugi samtang nagsulti pa ang laing maglantugi. Sa panahon sa pangutana ang mga pangutana dili mo komentaryo. Adto na mo komentaryo sa panahon siya ang magbabarog. Ang lapas sa lagda, rules, ha? Lapas sa lagda. Sa makaupat, kay gayon, ideklara nga sa moderator nga building na sa simaulang tugi. Mas badlungo mas kami sa upat kay gayon. Ang timekeeper mo ay ihap sa mga kalapasan. Dunay minutos na ribado. 5 minutes rin. Ribado. Maulay ang affirmative. Dapat sa lantugi, mo ang Rizal, Bulawan ni Bolivar lantugi. Wala mo na. Nasa Cebu. Ang tema nga mo karong pagalantugian mo kining tema may tungod sa purgatorio. Unsa may purgatorio? Ang purgatorio mga igsoon, mao kini usa ka dapit diin adto ibutang ang tanan nga mga kalag na sa mga tao nga sa dinhi pas kalibutan nakahimo og gagmay mga sala. O kining ilang dili sila makagawas dinhi hangtod dili nila kabayaran sa hingpit ang ilang multa. O di pasabot nga adunay lugar o dapit diin adto ibutang ang mga kalag nga adunay sala nga gagmay. Mao kini ginganlan nato purgatorio. Ibase ba kini sa Biblia? Ibase. Asa mabasa? Naa sa Mateo 5:25, 24:25 nagingon diha nga kung adunay makakita kanimo, ha? Mauy mukiha kanimo ug dadon kaniya ngadto sukmanan pakighusay-usay niya nga samtang magpadung kamo didto. Kay kung dili kamo mahusay itugyan ka ngatos maghukom o kang maghukom mutugyan ka nimos pulis o bilangguon ka o timani dili ka makagawas dito hangtod dili nimo ka bayran sa hingpit ang imong multa. So dunay basihanan naas Mateo 5:25 nga dunay dapit diin bilangguon ka unya kung matuman na nimo mahingpit na nimo pagbayad ang sa hingpit ang imong kuan multa makagawas ka dito. Busa mao kanay ginganlan o usa ka dapit ginganlan ka nagpurgatorio sa mga Katoliko kung sa simbahan nga Katoliko. Unya kay kining dapita alang man ni sa gagmay rag mga sala kay kang kadtong dagkog sala dili man to matawag na to purgatorio ngano man tungod kay dunay kay tulo ka matang ang butanganan sa atong ginganlan og kalag. Una, mawang langit alang nga itong mga way sala. Ikaduha, nga atong gagmay sala. O nga ikatulo, kadtong dunay dagko nga mga sala. Sa ito pa, labaw sila ka makasasala sa uban. Usa, kay gagmay magsala, ang imong itipon dito, imong ikuridas ngadto sa impierno, nga gagmay magsala. Usa mga inay, gugmay suon, dunay dapit alang sa ginganlan na ito gagmay mga sala. Sa ito pa, ang kalag nga dunay gamay sala, dili butang ngadto sa impierno. Nganuman tungod kay ang Dios justisya naa sa Salmo 7:11 nga ang Dios usa ka maayo nga maghukom. Usa kay maayo nga maghukom. Hukman siya sumala sa gibugaston sa iyang kanang sala. Nganuman kay ang gagmay sala dili man tawon pareha og sala sa dagko. Sama pananglit makasagpa ka.
sama pananglit makakusi ka. Unya imong itipon ngadto sa nakapatay, nakapangawat, nakapanulis, nakapanglugos, dili na siya hustisya. Kaya hustisya dunay kangayan. Kay kangayan man asa ang angay niya ibutang. Kay kangayan ang gamay sa sala angay ngadto sa dapit di tuwa ditong gagmay mga sala kanang makagawas pa sila sa to pa mapasaylo pa ba pinagi sa ilang pag-star dito sa ginganlan na to purgatorio. Unya kaya ang Diyos justisya man mao kanay justisya sa Diyos sa to pa kamakayangayon sa Diyos. Doon na siya kanang ginganlan na to na maangayon gyud ang Dios ba tungod niining purgatorio. Busa ang purgatorio mo'y nakapa-justisya sa Dios. Kay kung wa say gamay nga sala nga butangan na niini iyang ikuridas ngadto sa impierno, dili siya maayo nga maghuhukom. Busa mga hindi gugugma kong maigsoon, kini uban moingon nga naay mabasa sa Biblia sa Santiago 2:10 nga ang makasa bisan asa nining balaod nakasa sa kinatibukan, dili na mo'y pagsabot nila mga igsoon nga pagkakusi sa marag nakapatay. Ngano man kay nakasama sa kinatibukan, wa sila kasabot ni ana naato na sa Biblia pero wa nila masabti. Nganong giingon ana pagsulti nga ang nakasa ang nakalapas nining bisan unsa nining kaning balaura nakalapas sa tanan. Ang buti pasabot na yan ng mga igsoon, dili na to basihan ng ilang pagsabot. Ang buti pasabot ana nga bisan asa ining bisan gamay o dako ang imong nahimong sa nakasakas kinatibukan nga maong balaod sa gugma. Duha man ang gugma, duha man kabalaod ang kang Hesukristo nga gihatag unsa man balaod sa gugma. Igugmaon man Dios labi sa tanan o gigugmaon mo isig tawo sama sa imong kawilingon. Usa klaro kayo ang nakalapas sa labing gamay, nakalapas sa kinatibukan, ang buti pasabot na nakalapas ka sa kinatibukan nga mong balahod sa gugma. Kaya nga naman, bisag makakusi ka, bisag makasulti ka, bati nga to sa music tao, nakalapas ka sa balahod sa gugma. O sa mga hindi gugma kong mga igsoon, klaro kayo nga ang purgatorio mao kinigingan lang og dapit diin alang sa mga gagmay mga sala. Unya nay mabasa diha sa Judas 1:23 mga kaigsunan nga nagingon diha, luwasan ninyo ang uban pinaagi sa pagsakmit kanila gikan sa kalayo. Sa to pa dunay kalayo nga gihisgutan ug maluwas pa sila. Unya karon kay maluwas pa man sila, impierno diha ini nga maluwas pa man. Sa to pa ang impierno dili na maluwas nasa 2 Tesalonica 1:8 adto sa 9 nga ingon diha nga ang tao nga may impierno maganto siya hangtod sa to paway kaluwasan. Unya karon kining Judas 1:23 nagingon man diha nga luwason nato ang uban pinaagi sa pagsakmit kanila gikan sa kalayo. Sa to pa dili ni impierno. Karon unsa may gingana na sa atong simbahan mao kanay ginganlan og purgatorio kay maluwas pa man. Sa to pa gagmay ra ning salaa kay maluwas pa. Pero kitong dagko dili na to maluwas magantos hantod busa lahi ang magantos hantod ug lain tong kalayo nga diin maluwas pa ug ginganlan ka nag purgatorio. Unya ang kining kani unsaon man nato pag sakmit kanila gikan sa kalayo mao kanang naay mabasa nato sa 2 Makabeo 12:45 nga nag-ingon diha nga doon ay mga pag-ampo nga gihimo alang sa mga kalag nga tuwasang nga nabilanggo aron kabadbaran sila sa ilang mga gapos. Sa ato pa, doon ay mga pag-ampo nga gihimo mao kanang paagi nga masakmit nato kit sila pinaagi ning paagi nato sa pag-ampo masakmit sila gikan ni anang kalayo nga ginganlan nato purgatorio. Mao kana na naa sa Biblia. Wa ta mag-ingon nga mabasa ba ang pong purgatorio? Dili mabasa ang pong purgatorio kay ang among gipirmahan akong ipamatuod nga dunay ginganlan og purgatorio. Sa ato pa buti pasabot nga ang ginganlan may akong ipasupot niya nga ako ipamatuod nga dunay ginganlan dili angaan kun dili ang ginganlan. Basig moingon niya siya, dili magilitra ang purgatorio. Wa mo ko magingon ang litra may akong pamatudan. Ang akong pamatudan ang ginganlan anang purgatorio mao nang dapit din ang kalayo. Tuwa dito ang mga kalag nga nag-antos dito og ato silang luwason pinaagi sa atong mga pagampo. Ya, wa pa?
Mao ka na mga igsunan, nga dili na to koordinasyon. Nga kung ang dakong sala, nabay mabasa nga, gagmay sala o dagkong sala. Naa, asa mabasa? Ezekiel 16:47. Ipanglista na. Nga nagingon diha, nga labaw ka pa, ka makasasala o labaw pa ka, kadautan kay kanila. Usa, kay labaw ka man ka makasasala, klaro kayo nga dunay gamay, dunay minus, dunay labaw. Kay labaw man siya kadautan. Ang atong pagkamakasasala, pinaagi, masukod ka na pinaagi sa atong kadautan. Unsa man ang atong kadautan? Kung ang atong kadautan, minus sa ato pa gamay ng sala kay minus man, pero kung dunay labaw sa ato pa dunay dako dunay labaw doon say minus busang ginganlan nato minus mao nang gagmay sala nya kinang gagmay sala mapasaylo ka na ano man kay ingon ko na luwasan ninyo ang uban pinaagi sa pagsagpit kanila gikan sa kalayo diha naman sa kalayo ni nagantos naman ni sa kalayo nya nganong maluwas pa man ni sila sa to pagagmay rin sala dili ni impierno kay ang impierno hantod-hantod ang ilang pagantos sila magkagot ang ipon mao ka na mga inigugma kong maigsoon nga dili gyud malalis nga doon na ginganlan sa simbahan nga ginganlan nagpurgatorio unsa ning dapita mao kini dapit nga adunay kalayo diin nagantos ang atong mga igsoon nga dunay sala nga gagmay usa ka nang gingon diha nga purgatorio nga usa ka dapit diin adto ibutang ang tanan nga mga kalag sa mga tao nga sa dinipas kalibutan nakahimo og gagmay mga sala nga dili ikamatay sa to pa dunay sala nga dili ikamatay asa man mabasa nga dili ikamatay kini sala naa sa 1 Juan 5:17 ilista 5:17 sa 1 Juan nagingon diha ang tanan nga dili mayong buhat usa ka sala apan dunay sala nga dili mo hangtod sa kamatayon sa to pa dunay sala nga dili mo hangtod sa kamatayon unsa man dili maimpierno usa kay dili maimpierno nya unya do na may kalayo nga dili impierno unsa man na siyang lugar unsa na siyang lugar bahala mo kung sa inyong ingana na basta ang simbahan nagtukan ka nato nga kanang dapita ingan lang nagpurgatorio Time. Ang imong trabaho ron, ako kung kinibigan ko kay puno niyo na ko ang trabaho mong pagpangutana. Ang imong trabaho pagtubag. O sige, time. 5 minutes pangutana niya. Sa iyang tima nga iyang Israel ano pangutana. Adi mo gawa sa tima niyo nga pagtubyo. Sige, pangutana. Pangutana Time. Iran. Ang atong tema purgatorio. Dunay ginganlan og purgatorio. Mala sa Biblia. Pangutana. Ako mo tayo na. Kining Mateo 5:25 yung gaingon. Doon na ba'y nagpasabot balikan? Patay ni nga tao kay pasabot. Pwede pa basahon ni Mateo 5:25 ni mo. nagasago ko na ila ko na tubag. siko ako lagi sa isay kanina tubag na ni ay sa basa diha gitubag na ni ang gingon ako kanina nga gibase diha nga dunay sala nga imong kabayaran ha hangtod dili nimo kabayaran sa ang imong katapusan ang imong katapusan sintabo diha nga imong yung bayaran ug dili ka makagawas dito hangtod dili mo kabayaran sa hingpit ang imong Mateo 5:25. Naala diha wa Sunod siya pangutana. Pero pangutana. Kada sunod pangutana. Nagingon ka nga dunay sa nga imong pagkabayran karon kanang gitawag mo nga kalag kato sa purgatorio siya gimubayad ana siya gid mismo ang mubayad ana or pare mo abutana ano yang ang tema na mo niya ni kuha sa bersikulo nga sa Mateo 5:25 nga ang mismo ang naingtungdan mo mubayad siya sa mo mubayad siya sa abutana na ko mao ni kanang namatay na nga tuwa dito sa purgatorio siya
Siya mismo mo trabaho sa iyang sa aron siya maluwas. Ang litunan na yun ani, siya mo kay siya may ibutang dito, siya gyud magantos. Pero ang simbahan nagtudlo nga tabangan na to sila kana kung gingon na Judas 1:23. Tabangan na to sila aron makalingkawas gikan sa kalayo na. Ha, luwasan ninyo ang uban. Pinaagi sa pagsakmit kanila gikan sa kalayo. Last Judas 1:23. Sa to pa naghangyo sila nga tabangan tana sila aron makagawas. Ngano man kay dunay mga pag-ampo nga gihimo aron alang sa mga kalag nga aron kabadbara na sila sa ilang mga gapos nga to aron dito naglunang sa kalayo nga mao ang purgatorio. Sunod siya pagkutana, tubag na. Ikaw ba? Ikaw pa ba? Kining sa Si Manay mo nga. Judas Ikaw may in charge dito. Pagkutana. sa mga nagpasabot ba na sa tao nga patay na ubuhi nga tao sa mga Dali yan, nailista na rin mga ano. Ayan, tubag. Gingon talaga nga mga kalag ka na nga tuas sa kalayo. Kung buhi na nga tao, mabuhi ka na kung naas kalayo naglunang? Ha? Mabuhay ka na sila? Ang iyang pasabot sa purgatorio na. Kasi kalayo, di naman ito maluwas. Mao na. Oo. Katutos purgatorio mga kalagto. Kalagto. Gisilutan sa kalayo. Kaya kung buhay pa na sila, Di naman. patay na, dili na ang iluwason kaya patay na. Sunod yung pagkutana. Tubag, sunod yung pagkutana. Tao pa ng buhay. Sunod Oras. yung pagkutana. ang Biblia nagtudlo nga ingon si Jesus. Mubalik ako aron sa paghukom sa mga buhi o sa mga minutay. Pagkutana, pagkutana. Supot na pangutana ni. Sumala sa iyang binuhatan. Karon, kanang pag-ampo ninyo sa patay na. Dili man na sa patay nga nagtrabaho na. Kamo may nag-ampo na. Pangutana. Ingon naman ng Diyos. Nga, Buwali naman na. ang tao, hukman, pinasikat sa iyang binuhatan. Karon, kamo may nagbuhatan na. Dapat, usa ba yung pasabot ni Mana? Kami nagbuhat na. Ang giingon sa Biblia, kung kita mga matay na, kung ato kita sa hukmanan ni Kristo, hukman ta, sumala sa atong nabuhat. Sa atong pahukman ta, sumala sa atong nabuhat, maayo og dautan. Nan, kung aritas dautan, hukman mata sa atong pagkadautan. Karon kung imong sa gamay, ato di kasi perno gyapon. Mao na nga, hukman ta, sumala sa atong binuhatan, maayo og dautan sa to pa. Kung dautan ka, kung imong pagkadautan, gamay rang saa, ang angi ato kasi perno, unsa man napita nga butanganan nimo. Di mo na kanigingan lang na bukpon ka. Sunod yung pagkutana. Sunod pagkutana. Okay, sa pagkutana. Amay, pagkutana. Pagkutana. Kanang purgatorio nga inyong ingon nga naa. Kanang purgatorio nga ingon yung naa. Nagtudlo ba sad ang mga Hudiyo ana nga purgatorio nga. Wasa ko wali may tungod sa Dio. Wala man. Wala siyang pagkiwali. Eh, masot na kita. Sa pagkutana. Kanang purgatorio nga inyong gingon nga inyong Apuan. inyong ipasa ba? Tulungan na ninyo nga purgatorio. Pagkutana, kami na tayo. Pagkutana. Doon na ba kanang May putana. ikong ibinansa ninyo nga Lagi, punutana. Kaya una sa time, hindi mo mapagkag hukunto yung pamayag na dahil pagkatuloy. Away pagkatuloy. Kaya mauna ang iyang ipahayag na 10 minutes na ibang pahayag mo. Walay purgatorio. Away pagkatuloy niya. Ibang pahayag. 10 minutos. Start. Okay, video. mayong hapon sa tanan. Karon oras na sa akong pagbarog o pagtumba sa iyang ipamahayag nga adunay purgatorio. Mga igsoon, suot sa sinugdanan hantod karon nanudlo sila adunay purgatorio. Nga matay na nga itong magginikanan hantod sumaabot doon nagugunan na purgatorio. Pero kung sa'y mabasa na ito sa kasulatan, ang kasulatan nagingon nga ang sala sa anak way labot ng ama. Ang sala sa ama way labot ng anak. Karon adunay purgatorio nga ilang nga gibuhat ilang ilang kung mabasa kung nila ilang gisabot wala gi mabasa ang litra por litra ila lang nga masabot nila ila madalang pagsabot pero nga tuwa doon na bagay purgatorio. Nagtudlo ba ang mga katigulangan sa mga Hudiyo nga doon ay purgatorio? Ang tudlo sa Diyos nagingon siya.
Ibutang na ko ang tunglo o panalangin sa iyong diliwala. Kung magbuhat mayo, sunod mo ang sugo, adunay panalangin. Pero kung supak mo, adunay silot. Maingon siya sa Proverbs 8:31. Ngit-ngit mo na. Aniya karon ang mga matarong pagkabalusan din ni Siyuta. Maingon usab ang mga dautan o ang mga makasala. Ha? Dinita balusan ni Siyuta. Hukma ta pinasikat sa atong binuhatan. Dili kaya atong lulo tarong safety na ta. Dili kaya to tarong ta safety atong lulo. Dili. Walay maunay ka maturan sa saon to klingla atong kagaliw gina. Bisa kung sa kabutan yung babaw, kita magkari ka, mag-rape ka, why makalaban ni mo? Kay hukma ta pinasikat sa buhat, binuhatan na to. Samuel, karon na kamaturan mo ni. Magsuri ta rin ni Klasa, mag-rape ka, kaya doon na may tao mong laban ni mo, yung papa, di makalabit to, ginagbuhat ka sa di mayo. Karon kung doon na may purgatorio, doon na may makaluwas pa ng tao sa binuhatan sa uban. Pabor kayo itong mga dato. Kay doon na may makatabang nila, makapaampo nila. Kung mga pobre, luhi kayo. Ha? Singo-ingon ang Biblia. Ang tao, hukman, pinasikat sa binuhatan. Dili binisikat sa binuhatan sa uban. Dili kayo imong papa, imong lula. Mo'y tarong, safety ka. O dili ka, sana ka sa lilingin sakto. Pero ikaw nagbuhatulan, dili ka safety gapon. Gani ang mga katawan sa Israel. Kisilutan sa Diyos ilang itong katawan. Muli, usa ka lingla ba? Sot sa dugay panahon, kilingla ta. Wala, gihatag na to ang kamaturan. Dari. Hangtod ka sa ta maglimin sa dautan, sa iyong mapaglunan. Oras na karon nga mumata. Ibutaan ta sa dautan nga panudlo, sa iyong nga panudlo. Ano sa matawag mata? Ano na ba'y purgatorio? Wala'y kasiguruan. Gani ang tao. Ang tao. Usara ang ingon sa Diyos. Mabuhat mo sa akong mga balaod o mga suko. Kamu buhay niya kanila. Wala yung nga adto ka na puyo sa langit kung sa asa ka puyo. Ani ka rin sa yuta, magpuyo ka, mag-hari ka rin sa yuta. Kaya ginay yuta, gibuhat para sa tao. Para sa iya mga binuhat, dinita sa kalibutan, arati mano, nagpatayan ng kalibutan. Karon, buhay mo sa Sion. So Sion mo kay ang kaluwasan nagikan sa mga audio. Di nagagudkan sa Iglesia Katolika Romana. Ang Biblia wa magtudlo og purgatorio ang mga old nga Hebrew, mga Israelites wa magtulog purgatorio. Nag-istorya sa Makabiyo. Ang mga tana, doon na ba say basahon nga doon ang Makabiyo? Gani ang tudlo sa Israel, kisilutan ang iyang mga katauhan. Tungod wala yung pagkamatay na usa gisilutan kundi diri ka nakasadi ka silutan. O kanang gingon nga basahon nimo sa Mateo, ha? Mateo 5:25. Unayon na ko siya siyang bersikulo gamit. Sa diya pa sa dalan, wa mo sa diya ay kamatay na nimo. Bali. Sa diha pa sa dalan, dapat ta diri sa kalibutan husaya sa nakasakse mong sigataw. Pasaylo ka ba yun na magamigotam sa buta kay dilikan. Dito na to, wanay buhat, wanay na lang. Wanay pagampo. Buhat na to buhay bata. Magsitol ta daan diri kay kamo diri hukom na. Right, dapat napay mo tampo nimo. Wa siguro ka katong naabili nimo. Nagrekadi to sa mga ampo nimo. Wa kay kasiguruan. Wa siguro katong naabilin. Na nangamatay sa tupatay sa nimo kasi mampo nimo. Ay kasiguruan. Ang importante mo ni tumanon tong sugo sa Dios, yang mga balaod, yang mga tulumanon. Kita mabuhay niya kanina. Doon na kay kasiguruan 100% kimo may sugo niya. Ayaw mo tuog, sugo lang mga pare nga nagtulog sa'yo. Bisan pag-angil ipatunglo mga ganay karon nagsusiyo ni mga tibukulo sulatan nagtudo pa na purgatorio adto ka sangit. Ada ang sa gitulo nila sa Iglesia Katolika Romana kung kinsay pagagapuson sa langit, sayo tagapon sa langit. Kung kinsay pagbadbaran sila pagbadbaran sa langit. Karon asa man pila impiryo niya nga puro man langit pinagdulungan. Ha? Mao mo kasabutan na. Kung siya nimo mata ninyo kay doon ay mga lila ba? Lila sa imuhang pananaw sa imong panungog. Nga kung lang nadungog nimo dili na mo tinuod susiyo nimo ang usa ka maturan. Kinahanglan magkigbisog ta kay ang kagawasan kamatuoran mo naghatag na itong kagawasan.
Kung di ta maning kamot karon, mahimo gyapon ulipon ang atong mga anak, apos mga apo. Ulipon lang gyapon, musangit lang gyapon ang purgatorio. Hatod karon sa ta mahimong musangit dia. Kung di ta maning kamot, malimbisog, nga anang sayop nga pagtulunan. Doon naman kasi abilidad, pagpadpad o pagkapos. Ngayon, di ba tayo dito kapos, o di ba padbaran dito, para dito masangit na purgatorio nilang ingon. Nga, doon naman kaya gahong ka. Gamitin ang gahong, yung pare ninyo. Kaya doon naman gahong pagpadpad o pagkapos. Nga mo, pero naman yung sangit dito. Tungkol lang sa unsa nga personal nga tumong. O unsa diya. Pero ang ato diya, anong kamaturan. Kung ganong doon na nangyana mga sitwasyon. Doon ay mga notibo ba? Kung kinsa ang nagtundo sa matarong. So siyo ninyo, kutob sa iyong mahimo, ayaw pag paduka-duka, kay oras ron sa pagmata. Kung kinsa, paghukom, kung kinsa ang nagakas ng maturan. Kagawin mo susiyon. Ang kanang gibuhat nato diri, wala na gibuhat sa mga audio, kanang kapasan-pasan na ng mga makuha mga pamisa diya. Wala na diya. Wala mga igsoon. Ato nang matahon ang atong naikatulog nga salabutan pananaw. Dili na ta magpalimin pa sa dautan sayop nga pagtudlo. Kay kana gamay nga sayop pahimo ng dako. Ingabot ta sa moabot nga panahon. Kano sa man nato usbon ang sistema nga di mao. Kinsa may manikamot kundi kita. Kita kay kita napiktuhan. Naata sa sud sa ka kalibutan kung ang sayop mo sa atong pasagdaan. Mahimo na ugara na, musubay na. Karon kinahanglan ang bata kung sayop doon nagipitol para hantod sa muda ko di sa makalimot nga doon nagipitol. Pero doon ako dire. Gisugo sa Dios para maila sa maturan. Pasusi sa katauhan kung kinsa ang nagsturyas ka maturas 2 minutes. Yani ko din dili sa akong gagalirong babot. Dili ang Dios nga nagsugo na to nagbuhat sa buhat. Daghang salamat. Ang kalinaw mga kalungtanan. Dos sa amin. Kaya ako ba mga lugar, bisa pa kung kami 10 minutes. Sige na. Wala na. Trabaho, wala na. Pagtubag na, pagtana. Ano? 5 minutes, pagtana. Sige, hard. Ang trabaho, tubag ha. Pagtana. Una pangutana. Totoo ba ka nga ang Diyos matarong nga maghukom? Tubag. Totoo ka man ka. Matarong ba lang nga kung ang usa ka makasala, gamay og dako, iato ni mo sa usalamang ka butanganan nga mao ang impierno? Tubag. Ang aming dako. Ang Dios, wa ko bagyo nga gamay yung dako butang sa ikan. Di, ato ba galing Wako mo dili ko mo panatuwa na kung dili kanang gamay nga sa pasaylo nga sa Dios. Kay sis gugma man. Ha? Nakaibaw sa sa hunaw. Pasaylo. Pasayloon man ka sa Dios. Gusto nang imong gingon pasayloon pero ditso ba nga ato buliyagi pagkalayo? Tubag. Agi pagkalayo ang Iagi pagkalayo. Oh. Pasaylo. Gamay sa ba? Gamay sa. Ang gamay sa pasaylo na. Unsam lang nas 1:23 Juan, Judas 1:23. Nga naa mas kalayo, dako nagsa o gamay sa. Ano na siya? Ang ipasamo ka ng 1:23. Pariyaan ang mga tao ba? Nga na umipon sa doktrina nga di mao na gumon sa bisyo. Impierno na siya mo na imong tudluan na namo para makahawa sa impierno. Dili kay sa patay na dito. Luparon na mo nang balin sa tao. Wa pa na masilote. Kanang i-state Wa na pa na sa siya masilote, tubag ka. Wa pa masilote. Masiluti pa, tubag ang iyong kuwan sa ulupit. kana sila nakasana siya, nasuna siya dito sa nalini sa Nasilutan na bala kanang nas kalayo nga gingon diha tabangin ninyo kanang luwasan ninyo ng uban pinagi sa pagsakmit kanila gikan sa kalayo unsam na nasilutan na wa pa. Nasilutan na pero madapa sa tao masakmit. Kamatan ka, kapaisod ka, pero dala madapa ng tabo. Sakmit pa na natin. Gusto ikasabot. Kay gisilutan man. Kay gisilutan man unya na ang kalayuha ang pangutan na kanang kalayuha nga gisilutan unsam lang napita. Tubag. Langit na impierno o purgatorio. State na sa tao nga nakalisolisyon na apikit Unsa gingan? Unsa ingan? Dili na impierno o impierno? Kalayo na. Dili impierno. Kalayo na butan tayo, butang impierno. Tato pa, dili na impierno. Sa to pa dunay dapit. Nga dili impierno nga magantos ang usa ka tawo ang pangutana. Kay dili man na impierno. Sugod ka nganlan na to purgatorio. Ano kung nga na bro, kalayo na butang ito. Sugod pa ka nganlan na to purgatorio. Unsa may importante? Ang ngalan o ang ginganlan?
Ngalan, angalan. Alam! Satu pa! Kung Ngalan ng purgatorio kayo basa. Kalayo mo na. Di ba minamo? Walang ibasa nyo sa... kalayo! Ay, gano! Kalayo mo na gibo ng purgatorio. Ang impirno, kalayo man na niya, kalayo man sa to. Impirno nito. Isa na yung pero kalayo. Nagigingon niya ako, wag ang sabot sa Los Thessalonica, 1:9, 8:9, nagingon niya, basta, pagkagut ang ilang ipon dito, hantod, impirno. Purgatorio, inferno ha, basa ha. Impirno lagi. Basahin ang purgatorio, inferno. Impirno nga kung basahon, kay ingon man kangang, ang gagmay sala. O kalayo, inferno din na, maglungag Bebe, unsa man na? Inferno din na. Unsa man kalayo? Unsa man impirno? Tubig ng impirno? Tubig mo ng impirno? Kanang kalayo. Unsa man impirno? Kalayo. Kalayo. Kalayo mo na. Kalayo. Inferno na. Sa to ba ang impirno doon ay kalayo? Gusto niya na yung kalayo. Unsa man ang impirno? Tubig o kalayo? Kalayo lagi na. Kalayo. Kaning gingon din nga luwasan ninyo ang uban. Pinagi sa pagsakmit kanila gikan sa kalayo. Gikan din sa impirno. Tubag. Gikan sa impirno. Kanang kalayo. Kaya ba na kalisod-lisod ka na. Hindi kayo nagautan. Alali, nagalit inferno mong kagay. Hindi mong pagkatao. Gusto ka maawas. Gusto tabangan na nato. Sa ito tabangan, dili na nga. Inferno. Wala mo yung basa. Nasilutan na din na. Purgatorio kalayo. Nasilutan na ba na? Silutan na. Nasilutan na? Wa pa kayo mamatay, gisilutan na. Last minute, 1 minute. Lain mo ba na ila? 1 minute, lain. Kaya mo, silutan mo manilis yung sama. Muna ka tuloy sa prisuhan. Ang silutan na kung isa-isay kanina, nga kitang tanan, hukman, hindi kamatay na to, hukman sa sumala sa atong binuhatan. Kita mo atubang anto sa hukman ni Kristo. Paminaw sa hukman kita sumala, hindi kamatay na to. Kaya ang tao mamatay sa makausa, ug hukman siya busa, kay hukman man ang matay busa. Ang pangutana na ko diha, kanang lugar diha, nga kalayo, nga dili impirno para nimo, unsay ngan? Masay nga na kalayo. Kalayo na, butan nga. Ang impirno, kalayo man na. Di unsa man na to pagkaibang impirno panaw. Unsa na siya? Kalayo na, butan kalayo mo sa sabon may mono pagkatuloy. Kalayo na. Wali kay gana na. Kalayo na. Sa to ba? Sa langit ko doon. Ribatan ka na. Ribatan ka. Karibaton. Basta ako yun na siya. Nanay, Pirno. Nanay. 5 minutes. Sige, alang sa tanan. Inadumi ninyo, dako kay ni grasya ini. Pinakuna karon nga magkahukom mo asa mo dapit ang area. Asa mo dapit. Ha? Klaro kayo? Kung wala yung mabasa nga purgatorio, ilang sabot. Pwede man na mo kanang kahuyasab to na nimo dagat, ilaha mo yung sabot. Freedom man ta, pero ang butaan na din ha, kung insakto ba? Ha? Ilaha man ang promo man na silang product, pareham nagnegosyo. Pero mahalin na dito, pag masangit ka dito, sangit ang kwarta ni mo sa ilang sunudanan. Pero maghiusa ta, nga naman doon na ta, direksyon na ta, langit, tumatos gusto sa Diyos. May problema. Muna mga ikson, isang usan na pangutana. Kaya, pangutana na ko. Kanang, Tumatiyo, 5-25. Usay gingon nila. Sa diha pa kasadalan, husay daan. Huwag mo kamatay na, bisahan. Ha? Ay, bali, naunay siya sa gagaliwang ipamulot. Ha? Pagingon ng Diyos, bubalik ako aron paghukom sa mga buhiyog, sa mga minatay. Ano? Ang mga minatay, nagpaabot, bubalik si Jesus. Ilay, sangit ka rin sa purgatorio. Gani, ang ingiran siya may muipon sa tao, dili kay kita mo muipon dito. Kano sa mata, makamata sa kamaturan. Magpabilin mo lang tadya niya aning dili mao nga pagtulunan. Susiyo na to, puto sumay mo kay dili ni basta-basta nga panahon karon. Panahon na karon sa paghukom. Gani ko din ni dili kay duwa-duwa lang ko dili. Na ako sa side sa God, ako sa katao sa Diyos, niari din eh, pagpamatuod sa iyang mga pulo. Kung ninyo mga isa likway, naarasan ninyo ng katungod, pero ang okay kayo ninyo, inyo na ng sayog. Kinaanay tao din eh, dili kay basta-basta lang ni ani ko sa usa lang ka panahon. Kung dili sa dugayng panahon, i-practice na ko ang kagalingon para magamit ko sa Diyos. Ihalad ako kagalingon para sa Diyos.
Dili ko perfecto nga tao, pero naglikamo itong mga perfecto kay ang gusto sa Diyos, mahimo kang perfect. Kay mo na gusto sa Diyos, mahimo tang perfect. Karon kung perfect ka, wala na tayong labot ang purgatorio ng impierno na diya. Kaya nga no, anak ka sa Diyos, why anak sa Diyos ka mahimong alaot. Karon, nagtulo ba si Jesus sa gitulo nila ng purgatorio? Wala. Ang Diyos, gugba. Ganong pantusok pumantas ulit ka tapos nga isangit pa na ng purgatorio. Doon naman sila ikaw pagpadpad, pagpadpad o pagapos na ito. Nga nung matagigibad baro igapos. Sala na sa pare kung na ng purgatorio. Wala tayong mabasa doon ay purgatorio. Karon, usamay may tabo karon. Kung mututa sukat sa sinugdan, matagin ninyo inyong gagalingon kini dili ni basta-basta. Kinahanglan magmaisog kamo kay kinsa to mamaisugon. Ang mata nimo. Pagkaangkon sa kinabuhi dayon. Hatagan. Tanaw. Hatagan Tanaw. sa tungod sa pagkaon sa kahoy sa tinabuhi nga duwas pariso sa Dios. Ang itudlogod sa mga kasagaran sa mga pare kaning kahoy sa pagilag mga igdawtan. Pero ang kamatuoran gyud mo ni duha ka kahoy ni mukhon sa tao. Kahoy sa kinabuhi. Pero kining kahoy sa kinabuhi dili ni basta-basta nga makakaon ang tao ni kay nga kinalan nga huli ka. Kaya ano makaangkon ni mo kinabuhing dayon. Ang Diyos nagtudlog kinabuhing dayon. Kay walay Diyos nga nagbuhat lang sa tao aron patyon lang niya. Kuya, isangit ito ng purgatorio. Isangit para ng impierno. Ang among tumong dini, nga ang tanan maluwas. Walay purgatorio ng impierno. Kaya kung mayon kag dunay purgatorio ng impierno, lugi ang among pagarinis diri. Kay giguba sa Dios ang kalibutan. Sa impiernohon purgatoryohon. Sayang pagarinis muna na ako diri para masakmit tong naalaot. Panudlo nga sayo, basakmit sila. Kakalayo, ipapasan sila sa butang. Ipapasan mo sa purgatorio, impierno nga dili niyo madaog mismo lisod kayo. Karon sama na to tao buhaton. Naana ako, makita na ninyo. Ako, dari ko rin paghalat sa akong kagalingon. Andam ko sa may tabo sa ako, gihalan ako sa akong kagalingon. Para sa inyo kung saan may tabo ni Libatiya, umabot mga libati kung mga taga-tagutan sa Diyos. Kung tag-taas pa akong mga libati, makita ninyo kung unsa kamaturan nga ihatag sa Diyos. Ikinikitugyan sa Diyos sa kuha. Hinanglan nga, ihatag ko ninyo nga libre. Ihatag ko ng inyo, kising-kasing. Nga kamo makamatas, kamaturan. Nga dili, kining panahon na, adlaw ron sa paghukom kung unsang reliyon niya, tuglo sa insakto. Kaya kita, naanitan rin kalibutan na. Dili kay masayang lang ko dili. Billion years na radya po diri. Nindot na kayang kalibutan. Pagpuyo na ang kalinaw, kahusay, panihupay sa sugusa. Wala na yung mga dautan, mga buhat sa yawa. Kiniari mi dili sa aron paghukom sa mga tao kung dili aron pagsakmit, pagwagtang sa mga buhat sa yawa. Karon, mananaman akong ribatal. Kaya salamat, ang kalinaw manak sa atong tanan. Yung paay, magsinaktanay, muknay gusto sa Diyos. Ay kapon. Naligaman, Aniana sa ko sa akong ribatal mga kaigsonon. Matod pa nining tawhana, galipok siya na unsa gingan ako sa gipangutana. Unsa ning nabitaw sa kakalayo diin maluwas pa. Unya giingnan ako siya nga impierno dili maluwas. Uyon siya nang impierno nga dili maluwas. Unya karon ang kuan, ang kining kalayo nga diin maluwas pa. Para niya matod pa niya ganina nga kalayo na dili na purgatorio. Kay ang angan na nimong purgatorio nga wa man kanili diha. Mao bitang sa among tema, ako siyang gingan nga adunay ginganlan. Sa ito pang importante, ang ginganlan, doon ay ginganlan purgatorio diya sa Biblia. Dili kaya ngalan may akong gipasapot, kundi ang ginganlan nga nipirma maning tawala nga akong pamatudan nga doon ay ginganlan o purgatorio. Sa ito pa ang ginganlan ang akong gingon, dili ang gangan. Ang iya kaingon man siya, wag yung mabasa nga purgatorio. Ningon ni ko na mabasa, doon ay ginganlan purgatorio diya sa simbahan. Ang simbahan mo nagtugan nga doon ay ginganlan purgatorio. Ug mao kanang dapit
Diin anaay mga kalag nga ato pang maluwas. Unsang paagi atong iampo aron maluwas dayon. Ngano man kay init kay nang gapita kalayo gud. Mao bitaw na nga kinitawan na kayo yung latuson. Pagkayang ribata la karon ingon siya nga way purgatorio, wa ko na impierno. Naunsa naman ning tawhana? Nya nganong na may hukom? Nga nganong na may hukom ang Dios? Hukman pa din na niya nga ditsong katatanan sa langit. Wa gyud maguna-una nga giingon diha nga ang Dios usa ka matarong nga maghuhukom. Hukman rin niya ang tanan kuno adto kuno sa langit. Nya nganong hukman pa man ang adto pa man sa langit. Kung doon na kay hukom nga adto ka dito labita, ug ikaw sa adtong labita mo na hukom. Kay hukman man ka, panya karon sumala man sa atong binuhatan, maayo og dautan. Hukman man ta. Nya nganong imo wala man ay hukom-hukom imo ka wa man ay impierno, wa na may purgatorio. Nakadungog yung ko karon sa iyang gisulti nga wa na kunoy kuan kay ang Dios buutan kuno. Unya dili siya gusto nga silutan ta. Silut ba ko ng purgatorio dili giingon ako kanina nga usa ka na kalapit diin adto ibutang sa to pa ibutang dito kay aron linisan siya, limpyuhan siya kay way makasud sa langit nga dili limpyo. Kay nagong giingon diha sa Judas 21:27 nagingon diha nga walay makasuod bisan unsang hugaw. Nya kining sala mao ni hugaw sa atong kalag. Nan mao na nga kay na may hugaw gagmay, mao nang luwason man ning gagmay, mao nang limpyuhan diha sa purgatorio. Kanang purgatorio dili ta na silutanan nga sama sa kanang impierno nga diwa na kay di nakakagawas kana diha. Limpyuhanan ra na siya kay way makasuod nga hugaw didto sa langit. Pagkayog yung latuson ini tawhana. Wa gyud pagkunauna nga ang Dios matarong na matarong nga maghukom. Kay matarong nga maghukom, hukman gyud ka sa angay nimo. Karon kung dako imong sa ibutang di ka sa impierno, o karon ibutang di ka sa langit, ibutang di ka sa purgatorio. Ang gingon diya sa Biblia nga ang dakog sala angay gay kangayan gay ato sa angay niya. Kung sa may angay niya kanang dagko, di ato sa impierno. Nya kung gamay sa angay po na nga to sa impierno, dili na angay sa to pa. Kaya di angay, way kangayan kung ibutang na ni mo nga to sa impierno. Kaya ang Diyos, kangayan man, mao na nga dunay dapit, alang sa mga gagmay sa. Kaya ang Diyos, makiangayon man. Busa kay makiangayon, ang purgatorio, mao'y nakapamaayong maghukom sa Diyos. Busa kay ang Diyos, maayong nga maghukom. Klaro, nga naagi purgatorio. Muingon ka nga, way mabasa ang purgatorio, may mo nga, pero daa ang ginganlan o purgatorio. Busa sa atong tema, nga nag-ingon diha, nga dunay ginganlan, sa ito pa, ang importante diha, ang ginganlan, dili angan. Mauna diha, nga nung nipirma ka manana, napasapot man nga, wag ka kasapot sa imong gipirma.